Mao pa ang kuan. Aron magahi kay. Ayo, te. Balik ko na kong basura, te. Oh, nibalik mo lagi ka. Dugay pa man ka nibalik. Maligo ko, te. Kay, kuan, lagkot ka akong, kuan ba? Naligo ka na murag wala man kay panudlay. Grabe ni kang kaistorya, te. Maligo. Kaya hindi mo kaya. Ah, wala, sige, sige. Pero kuan pod ha. Kanang apila po tong kuan. Naay ko ipapil nimo. Ah, sige. Ko Okay na, te. ipapil nimo na basura kay tapulan man kayo ning Ah, sige. Partner. Para, te. Kini ipapil na ko ning labay. Papil na ko ng labay sa imo nga kay kuan. May trabaho ba niya dili man gani kabalo ng laba. Damay-damay yun, maguli mo ko ko'y trabaho, binuang mo na imo ah. Sa, ikaw naman naging ko ko'y trabaho, ikaw daw diri mabili sa balay, wala pa ko'y trabaho. Wala, tulog ka na sana malaban, di ka magag yaw-yaw, tanghan bitaw na ko na. Ah, bitaw kay trabaho bitaw. Awa ra gud nang mga kalat na manggani na dire. Wala man gani daghan gani kayo mga bulingon din na mapagani nimo nang galawhan. Ikaw daw diri, di ba lalim na sa balay, di nakakahulat og kuno sa akong laba. Ano na nakadaot nimo, kay gusto nimo karon dayon ng laba, dayon ko. Magulat, guga kay kabalo kang busy kay ko. Wala pa tayo gibuhat. Nya karon nimo gipadala dito sa kuan. Basuri tig ko basura tong labunon. Wala ko salina ani, wala ko suoton ani. Ikaw, Kagamay ra diri sa kuan nga balay niya. Daghan kayo kag mga kuan diri gubot kayo. Dili gani nimo dayon na malihlihok kay nagsige ra kag kuan na ng cellphone abos noon sa ka basig nag-email man siguro ka. Aron pag magmangon ka no mo ang kuan. Aron magahi kay kag ulo. Mamumok na imong ulo. Ikaw no patigo kay ko ba? Sige na nako. Panapat pa ko. Oh, uli kong panakat. Uli ito oy, samo.